Yeah. Sa una, pusiluksugal akong gialsa. Karon libro ug tsak na akong dala. Kinabuhi nga giayo gikan sa kasaba. Kanto sa una, klase karon akong trono. Tinuod nga hustisya. Sa kanto ko nagdako, sipon ug gabog, gutom, gubot ug kasakit sa dughan hugot. Kali nagtudlo, walay grado sa papel, pero ang leksyon dito mas tinuod pa sa gitudlo sa eskwelahan. Mga barkada, uban wa nakabalik, uban natabunan sa yuta, uban sa rehas may pabiling tiknik. Ako lang nakalingkawas, kay giuyonan sa kapalaran, ginuore kabalo, ngano ko pagipadayon sa dalan, akong mamasigig hilak. Dong, ayaw na, pero akong ulo sa puro ragana, hangtod gipukaw sa kamatayon sa amigo. Dito ko nakaingon, kinabuhi dili ni duwa bro. Gikan sa kanto, karon maestro, giilisan ng pusil sa tiyal kog libro. Ang akong gubat, dili na sa dalan, kung dili sa huna-huna sa mga kabatan. Nulman o gikan sa kanto, karon maestro, ang akong bala, mga pulong nga maayo. Kali akong daan nga eskwela, karon ako na'y magtudlo sa tinuod nga paning kamot ug katarungan. Nga ako tato, pahinumdum sa kagahapon, sa kadating taanan na ay kasakit nga hinungdan. Pero karon, ako nang gihimog inspirasyon, kay bisan kinsa pwede makapot ang kabag-ohan. Gitudloan kog respeto, dili kahadlok, kayang kusgan, kabalo mo hinayog mo sabot ang tinuod nga bida. Dili manghambog, kayang maayo makita sa buhat, dili sa sigaw sa kanto ug sumbag. Karon mga estudyante akong ginatubang, giingnan nako sila ang tinudod nga kusgan. Kabalumuhan dumug pangandoy ngat natas, kay bisan unsay kagahapon kung magtinuod makabuhat. Gihapon ug dalang nga lig-on ug buot sa una. Ako tong likayan sa dalan, karon ako na'y ginarespeto sa tanang gikan sa kangit-ngit. Karon kahayag kay giilisan nakok sala ang paglaom nga tinud-anay nga kalayo. Anto, karon maestro, giilisan ng pusil sa tiyang kog libro. Ang akong gubat, dili na sa dalan, kung dili sa huna-huna sa mga kabatan. Nung alunggikan sa kanto, karon maestro, ang akong bala, mga pulong nga maayo. Kali akong daan nga eskwela, karon ako na'y magtudlo sa tinuod nga paning kamot ug katarungan. Dili sayon, pero posible. Ang kinabuhi dili permanente. Gikan sa kanto, hangtod sa klase, ang ako ngalan karon, maestro sa mga bagong klase.